College graduate lagi pero walay trabaho. Ako lang ba? Ako lang ba ang ginaingnan sa tanang tao o sa daghang mga tao? Mga parente, mga unsa pa nagdira. Hala, college graduate te ka? Wala lagi kay work. Tindira na lagi kag isda. Sa tinuod lang, they have point. Pero, syempre, sa akong perspective, sa akong sitwasyon karon, dili na ko'y kalimod and I am proud to say nga thankful kaayo ko, thankful kaayo mi sa ugunsay na mo karon, knowing nga bisan pa man wala ko'y work, bisan pa man wala pa na ako nagamit ang ako ang gispilahan, but telling you my dear friends nga dili pud lumba nga kanang makabot nimo or unsa pa na dira ang imuhang gusto, as long as you are doing your best para makatabang ka sa imong parents, makatabang ka sa imuhang gusto nga tabangan ug mabuhat nimo ang mga butang nga imong ikalipay, labi na gyud ang mga maayo nga butang nga ikapahimuot sa Ginoo nga atong pagabuhaton nga kinasingkasing. So syempre dili ta mo ma-blame o I can't blame other people nga moingon sila ingon ana, ingon ani, pero sharing with you my thought nga wala laybot anay kasi life nako ni, life namo ni, and wala pud ko nag-ingon nga kanang dira ko kutob, wala pud ko nag-ingon nga kanang dili na ko i-pursue ug unsa akong nasugdan. Pero in God's will, salig radyod ko sa will ni God with my effort pohon basin itugot nga kanang makabot na ko ang mamahimong registered social worker pohon. Pero as of now, as of the moment, karon happy ko, bless ming tanan og thankful me nga bisan pa man wala ko'y work, makatabang ko sa akong parents sa ingon ani nga pamaagi o proud pud ko nga mo ingon sa inyuha, mo share sa inyuha nga nindot kaayo magpakabuhi di sa kalibutan nga mapalit ni mo imong gusto sa pinaagi sa imong pagpaningkamot, pinaagi sa imong pagkugi, labi na gyud pinaagi sa tabang sa Ginoo. Dako na kong nakalipay nga makatabang ko sa akong parents. Ako ang naggunit sa ako ang time. Mabuhat na ako ang akong gusto. So far, I am thankful, I am blessed, I am grateful sa ugunsa ang opportunity nga gihatag sa Ginoo sa ako karon, and I hope and I pray nga unta kitang tanan i-bless sa ato ang Ginoong Hesukristo ug unta gyud dili lang gyud ta manghimantay sa kinabuhi sa uban, mag-focus ta sa ato ang kinabuhi sa pagbuhat og maayo aron sa ingon nga makita sa Ginoo nga deserve nato ang iyang kinabuhi nga iyang gipahulam sa ato. So maura to, shout out sa mga tao nga ingon ana, pray ra gyapon ta mo nga unta hikapon sa Ginoo ang inyong mga kasing-kasing nga dili jud manghilabot sa kinabuhi sa uban para pod dili ta ma-judge sa atong Ginoo. That's all for today's video. Thank you so much for listening. Thank you so much sa mga mag-share, sa mga mo-comment, sa mga mo-react. God bless us all. Bye-bye.